Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawga lang ko ninyo sa pangan nga Neng. Hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka buok anak, og may mga trabaho na. Buwag ko sa bana, mga 17 years na. Itago na lang sabang akong address. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa among sitwasyon sa kumbana. Aron ninyong hisabtan, sugdon ko dihang gagmay pang among mga anak, ug nagtipon pa mi. Ingon ineng mga panghita po. Kakapoy gikas trabaho eh. Patrick, nakaluto na ba's papa ninyo? Ambot lang. Ano papa ninyo? Ambot lang. Gawas man to sa bahay. Tapi na po to. Unsa? Gibiyaan lang mo din yung chin-chins bay? Unya, wa pa mo'y linungag? Ay, be. Tanawa diha, be, kung may bugas pa bata. Kay maglungag na lang ta. Sus, ang mga hugasan sa banggira. Wa pa gyud mahugas eh. Ay, kakapoy, biyanin kita pa gikan sa trabaho, inigpauli na to ining bay, trabaho lang gihapon. Wa man gyud mo manghugas ani mga plato, Patrick, oy. Unsa man day mo dinhi? Nya unsa man na diha? Wala may bugas ma. Ha? Uy, Ginoo. Nga daw wa man mo mag-iyong papa ninyo ganiha, nga wa na tay bugas. Usa nang oras sa wa patay linungag. Kano sa pamata magkakaon ani? Gutom na biam ta kay ko ha, kay wa ko makatimo ganiha sa trabahoan. Ay, narigaling. Ngano gutong gibiyaan man nimong mga bata din hisbay? Simbakog mga unsa ni sila? O baka ha, may sunog? Sunog ba, oy? Pagsikampo na, oy. Ipalayo to sa Ginoo. Sughandom ng mga bati, oy. Think positive. Sing positive. Positive ko nun ang gibuhat nimo. Nga ikaw pa'y way trabaho, ikaw pa'y sigig laag. Nga mga trabahoon sa bahay, oy, dino. Wag gani ka kabuhat. Wa tay nilungag. Way hugas ng mga plato. Biyaan pa nimo ning mga bata. Uy, dagko ng atong mga anak, oy. Kanas Patrick, makamantay na siyang mga manghot. Uwasok mo kalungag kay, uy, bugas, oy. Paagbot ko nimo. Uy, tagkwarta, be. Pwede ko bugas. Ginoo ko eh. Unsa naman lang kung waday ko maabot? Wasa mo'y mga kaon. Kanus, aman taon kakutob magsigi og salig na ko dinuoy. Pangita sa taog imong trabaho, uy. Sobrang pagtrabaho, nagbantay mo ko sa atong mga anak. Nagtukal sa'yo ang pagbantay sa mga bata, ha? Di lalimoy. Nagtukal sa'yo ang trabaho ni Subay. Kung mabiling ka din eh. Di lalimoy, usap ka. Mainta sa lagig nagbantay kas mga bata tinuod. Gibiyaan na biyan nimo dinhis bahay town. Ug may sabunta kung nagtrabaho ka pa sa mga buhaton dinhis bahay. Nay, kita ka. Nay mga hugasan gani os, banggira. Wa pa gyud mahugas eh. Sos, ipagsigyaw-yaw din eh. Kaya makabisit na. Kanay mong gayaw-yaw, no? Ipasalamat lang sa Ginoo. Nga natong duha, ikaw ang dunay trabaho. Ikaw ang gigrasyahan sa Ginoo nga makatrabaho. Unsa? Hoy, mabuang kung anong bana nimo. Nga sobra lang nagsalig nimo. Siya man untay bana, lalaki guna siya. Siya unta ang dapat paninguhaan lang sa inyong pamilya, day. Pero nimo naman lang noon siya magsalig. Og ingon ana nga dili gani mo lihok sa mga lihok ko nun sa bay. Kinuha ko. Kung nabahan ako pa na ay, palayas na dyan na nako. Susdang, kapila na nako buhata. Pero makabwisit ko no na oy. Kinsa nag-ingon? Ang imong bana? Mao na nakaapan ni mo, day. Kay mo to, sa dayon ka kung inon ka anak sa imong bana. Da, katarungan man lang gud na sa imong bana, gud. Aron sabto nimo ang iyang sitwasyon nga wa siya'y trabaho, nga magtinapulan gud siya. Buhagi na, oy! Recorded by X Thunder Gaming. Kuwang sa pagpaningkamot ang akong bana. Way ambitions kinabuhi.
Kontento lang sa kun unsa may naan niya karon. Maungwa ko makaantos, akong gibiyaan daang akong mga anak. Nag-focus na lang ko sa akong mga anak. Unya. Uy, Dang. Imbitado kas graduation sa kong kamanghuran, ha? Ha? Uy, mo graduate na di ay si Day Chinchin? O taon. Humansab si Patrick siyang kurso, ug karon si Chinchin na pod. Ay, makaginhawa na gyud ko anes gastuhan Oh, day. see? Di ba? Nakaya rin ni mo nga bana. Diha, gid ko believe ni mo, Day. Strong kaayo ka nga pagkababay. Strong ka nga pagkainahan. Tungod kay wa na ko'y laing choice. Gawa sa magpakalig-on ko alang sa akong mga anak. Dapat lang, Day. Kay sobra kahuyang sungbana ni mo, oy. Dang, Nanon niya? Asa naman siya, Ron? oh, naamang gihapon ko nos ila. Sa lighapon siya maginikanan, sa igsoon. Sus, may ragyong, nagbuwag lagi mo sa una, Day. Kay kunwa pa, naambot lang. Tibo, kinabuhi ni mo, Day, nga mag-antos ka. Sige, yaw-yaw adto nga di, gyud kasabot. O guwa pa hibaw, unsay purpose niya sa kinabuhi. Nga iya manguntang kabubuton, nga nisod sa kaminyoon. Apan, gipapasan niya nimo ang iyang responsibilidad. Okay na ko dang uy. Kay milampos ng akong mga anak sa akong pagpaningkamot. Kuanday, may lain na ba siyang babay? Mbot lang, mantingali. Aw. Kay, wa say babae nga mong patol niya. Oy. Ay, anyways, kumusta naman ang imong Bernard? Aha? Hagtod ba day karoning? Dili pa pwede. Ang saad ba yan ni mo na ako nga kung mahuman nag-school ang imong mga anak. Paita, Bernard. Uy, kasado manggut ko. O, di magpaanal mo? Ha? "17 years naming buwag sa kumbana. Sa akong nabalitaan, wasab siya maminyo sa lain. Sa akong bahin, may naninguha na ako. Apan mahadlok ko, kay kasado manggod mi sa kumbana. Ang akong mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, 17 years naming buwag sa kumbana. May nakasulti na ako nga kung dugay ng buwag, pwede na kong magminyo sa lain kay void ng among kasal. Tungod sa gidugayon, tinuod ba? Ikaduhang pangutana, kung dili pwede, unsa may laing paagi gawa sa annulment? Kay mahal manggod ko no ang magpa-annul? Mga pila man day gastuan ang annulment? Ikatulong pangutana, may naninguha na ako. Karon nga nahuman ako sa akong obligasyon sa akong mga anak, o may mga trabaho na sila. Ang ako na sa buntang kaugalingon ng akong atimanon. Pwede na ba kong maminyo pag-usap? Ikaw pa to katapusan. Dili ikalimod nga may edad na ko. Ug ang akong mga anak, mubuwag na unya nako kung mga minyo na. Nagkinahanglan kong ikauban sa kinabuhi. Pero, makasuhan ba ko sa kumbana? Kay, wa man pud baya siya magminyo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Neng. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw tungod kay ako usa ka lisensyado nga abogada, ako'y muhatag og tambag ug tubag sa mga pangutana ninyo kabahin punto legal. Ug ako usa ka lisensyado nga medical doctor sa psychiatrist mutambag ko sa mga medical, psychological, emotional, kay drug addiction specialist man ako, problema sa mga ginadiling drugas. Asa mog programa guys nga no less ha tininood nga abogada og doktor ang motambag sus ay na mo pagduha-duha ipadala gyud na ang inyong suwat suliran sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Lagi. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga naminaw karong adlaw? Hinaot unta nga pagbangon nato. Niingon tahay salamat na kamata ko. And that is something nga angay tang mapasalamaton nga bahalag ninig makinumdum tas atong problema. Baliha, look at the bright side. Ning mata ka. Meaning to say, there is always hope in this world. O sa imong kinabuhi. Ang Ha? atong makutlong ang pagtulunan karong adlaw ato ni Yes. okay nga, it might be stormy now, but rain doesn't last forever. Yes. Di man na hangtod-hangtod ang uwan. Mutuang ramang yun na. Mutuang ra ng uwan. Parihara ni sa ato ang mga suliran, mga problemas kinabuhi. Mahuman ra gyud ni. Mao nang ay mo sigig hinuktok. Magpadayon lang ta mo nang ingon mo ninyo permi. Dasig lang, padayon, laban, go lang nang go. Yeah, mga pero ni sa kanta ni John Villarta, no? Yes. Nga, langit ug yuta. Correct. Ana gyud na ato ang mga ato ang kinabuhi, di So, ba? ang atong igreet karong adlaw ato ni kinsa man na ba kay mga noon Ato ang mga, of course, ato ang mga likers ug followers, no, sa mga naminaw nato din ha, silang Kim Ibanez sa Land Bank of the Philippines, sa Tipolo branch, matingali gihapon ni sila, ug sa mga nagkalain-lain nga mga taxi driver, ato ang mga grab driver, ato ang mga tindero-tindera din has mga sa Carbon, sa Pasil, ato ang mga naminaw sa ilang panimalay. Daghan kayong salamat nga sige mog paminaw, no? And thank you for always liking. And please like and follow Elaine Tantenco Bathan on Facebook ug Dr. Rene Obra. Yeah, mga taga Pandan San Miguel Elementary School. Yeah, tubangan ako ni Yes. mga listahan. Mga ma'am, no, ato mga teachers ni sa DepEd, no. Maritel Nilo, Josephine Palugod, Marilyn Kabudbud ug si Rosalina Puntod diya sa Sugod, Southern Liti. Kumusta naman mo diya sa Sugod? Ug disemestro sa mga kauban ni Dr. Albora, no, mayang pagpaminaw ni Runa Inok, Raul Albora, Beatrice Kiveros ug mga taga Pasil Suba area dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Kusuga kuno nato sa Pasil ato ni. Yes, I'm sure, I'm Maminaw sure. diya. Lagi. Og mga taga Purok, Bukog, Danggit ba ni? Daga Yes. City. Flor Basnilio, Bina Shuaysan o Justin Sasan. Mga taga Bantulan compound sa Compostela, no? Mga Bantulan family, mga Salera, Dimpas, mayong pagpaminaw, no? Monticelio mayong pagpaminaw. Yes. And ito ang letter sender, punto legal Punto today. legal kita karong adlaw ato ni atong letter sender si Ning, 48 years old, taga Big Margos. Big Margos Glan, Sarangani Province. Kusog ka tada sa Glan Yes. Sarangani, no? Musta naman ang mga suking tagpaminaw da sa Sarangani Province. Punto legal kita karon ha, suma sa nabati dito niya sa drama. Yes. Ang unang pangutana ni Ning, 17 years naming buwag sa akong bana. Yes. May nakasulti nako nga kung dugay ng buwag pwede na kong magminyo sa lain kay buwid na ang among kasal. Tungod sa gidugayon. Tinuod ba? Kanang di gito abogado ang isulti nimo or nagpa-abogado ay patakag paminaw ana uy intawon. Ang kani ba yung inig ay do nato timan forever na siya. The only way nga maputol ang atong kaminyoon duharag yod ang till death do us part kung mamatay ang ato ang kapikas or kung magpaanal ta. Bahalag unsa namong tuiga pila ka tuig na mo nga nagbuwag kung wa pa na naanal ang inyong kasal o buhi pa ang imuhang kapikas nagpabilin ka in town nga minyo og kay tungod nagpabilin kang minyo dili gyud in town ka pwede maminyo og lain. The same is true sa katong imuhang bana dili sad siya pwede maminyo og lain in town. Kaning mga tao ba magpataka is magpataka hatag og tambag bi no may gani ni suwat ka kay para malamdagan ka nga sako unsa nga sayop tong iyang tambag nimo kinsa ka to ay tuo ato sumbali ka nga hoy niun sa attorney Ellen gapataka ka lagi. Ikaduhang pangutana, kung dili pwede, unsa may laing pamaagi gawa sa annulment. Kay mahal man gud kuno Hala. ang magpa-annul. Mga pila man gid gasto anang annulment. Muna lagi, may
Uy, nakapait ana usahay ba kay mora ni imong gastos kasal no? Kay gamay ra kag bisita, mas dako pa ang pagpaanal, mas sayon mo suds kaminyoon, mas mahal mo gawas sa kaminyoon mo na moingon jud ko pirme, huna-hunaa nagtarong, huna-hunaa ka 20 kapila kung makigminyo bagyud ka aning tawhana. Kay the moment mo sud ka, di nakakagawas ug magkagawas man gani ka arang lisura, no? But it's really true, but there is no other way. Katurag yung duha akong sitwasyon ay patya ha, kung mamatay ang imuhang bana or magpaanal ka, wa pa may divorce law, maski pag naay divorce law, mugasto mangyud gihapunta. No, Yeah, pangita laglaing abogado. Maabugod ni usa sa kong mga trabaho attorney no, mag-partner ko og lawyer for annulment. So pangata, dok pila may magasto na mo? Moingon dayon ko para na siya idea. Pila may nagasto niyo sa kasal, more or less mo punay magasto nimo sa annulment. Yes. Paita. Mao gyud no? Sunod pangutana Sunod do. nga pangutana, may ninguha nako karon nga nahuman nako sa akong obligasyon sa akong mga anak ug may mga trabaho na sila. Ang ako nasabuntang kaugalingon ng akong atimanon. True. Pwede ba kong magminyo pag-usab? Malitong mag-ano lagi sa ko no? Oh, nindot na, pero ganahan ko sa iyahang Move on gyud no? disposition. Sakto na, girl. Move on, gyud taneng. Anak, gyud na ay pagsigig urong anak kung wag gyud to hinungdan imong bana. Ang ako alang, buhata ang sakto. O gusto ka magminyo, apil na sa self-love na to, nga imo na pong kaugalingon imong atimanon. Nahuman naman ka nagskwela imuhang mga sani, nahuman naman ka no? So at least imuha na lang kanang kaugalingon imong huna-hunaon. Pagpaanal na lang kay kana 17 years na mong buwag, dako na gyud ka imong basihan para maanal gyud mo. No, I'm very sure maanal ka. So sugdi na ang proseso pagpaanal. Ikaw pa to katapos ang pangutana, dili ikalimod nga may edad nako. Ug ang akong mga anak mubuwag na unta nako kon mga minyo na. Oh. Ha? Nagkinahanglan ko og kauban sa kinabuhi. Pero makasuhan ba ko sa akong bana kay wala pud baya siya magminyo. Well, like I said, nagpabilin man kang minyo. And remember, maski pa ug buwag mo, naagyud na pa ang bond of marriage and ang balaod nagmando nga maski pag naana, di gyud ta pwede nga mubuhat og mga akto, no, og mga gawi nga dili ingon no sa gimando sa balaod. So di gyud ta pwede nga naatay lain kapuyo. Ug nang ninguha man gani na nimo, okay ra og nakauyon pug ka, okay ra, angay man sa gyud ka malipay and angay sa gyud nimo atimanon imong kaugalingon. But kinahanglan magpaanal gyud ka to protect yourself also. So pagpaanal sa kay wa pud baya pud naminyo pud imong bana, kay di mo gyud pud pwede maminyo imong bana pod, no? And do it for the both of you. Pagsabot mo kung di gyud mo away pa, away sa imong bana, ganam dugay namang gyud ta. Wa namang gyud tay pag-asang mag-abot, dagko na pud ning atong anak, then kanang ato na lang gyud ning i-formalize ang ato ang pagbuwag, no? Nga para ma-free na lang gyud mo. Ikaw mapadayon ka, libre na ka, ako libre na pug ko. So do it the proper way. Adto mog abogado, duulog abogado, file annulment sa inyong kasal. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa tuhang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat O maayong adlaw.